kinabuhi, nagyud tay mga gipang value. Akong giisgutan karon ang value mga igsuon kay sa daghan nga mga tema nga naa karon nga mapupo nato sa atong ebanghelyo, akong isentro nga akong pamalandong mahitungod sa value. Naay mga butang nga atong gi-value sa atong kinabuhi. Naay mga tawo nga atong gi-value sa atong kinabuhi. Ug daghan pod nga mga kasinatian nga atong gi-value diya sa atong kinabuhi. May bala nato ni nga atong kining gi-value kay mao kini kalagmitan nga gilitok diya sa atong pulong. Ug gani dili kini nato ikabaylo sa uban nga mga butang. Sa niaging mga bulan, tungod kay nakasinati man ta og tumang kainit, atog yung gi-value ang ulan. Gani ato ni siyang gi-apil sa atong mga pag-ampo nga hinaot paunta nga makatagamtam ta og ulan. Kay perti namang inita nangamatay na ang atong mga tanom, nangalaya na ang mga tanom. So atong gi-value kato nga mga bulan, kato nga mga panahon, atong gi-value ang ulan ug tubig. Bisan gani ang ulan mga igsuon, gitagaan ni og lain-lain nga mga value depende og kinsa ang nakasinati niini. Kay kung mag-uuma ka, meaningful kayo og dako kayo og value nimo ang ulan. Kay makaingon man ka nga mabuhi na ang akong mga pinugas niini. Mo makaani nako og dako niini tungod kay ang ulan maghatag man og patubo sa maong tanom. Pero og usa ka commuter, usa ka estudyante nga imuhang mag-commute ra ka og tricycle ba or easy ride or magmotor ba ka, para nimo ang ulan burden, walay value. Kay may man ka nga malit na puguan is trabaho, mabasa na puguan ni, magkalapok na puguan ni. Pero og usa po ka romantic nga pagkatawo, naa nimo sulod sa inyong pamilya, naa kay asawa, ang bana og asawa, naa ninyo ang inyong mga anak. Ang ordinaryo nga ulan nga giisip nga burden sa uban, sa mga commuters, mahimo kini para nimo nga romantic kaayo. Kay magpadugang kini og kalig-on sa inyong relasyon. Muni panahon nga paduolon nimo imong mga anak, imong asawa ug bana, magistoryahan na imo kabahin sa inyong mga kaagi sa kinabuhi ug tungod sa ulan na enrich ang inyong relasyon. So samang ulan, pero gitagaan og value sa nagkalain-lain nga mga tawo nga nakasinati niini. Sama po na sa salapi mga igsuon sa kanang kwarta. Di same ra man guna og kanang material ang gigamit ni ana. Pero ang kulor ni ana mga igsuon nakapausog sa value sa maong papel. Ang blue mas valuable pa kaysa yellow. Ang yellow, mas valuable pa kaysa green. Ang green, mas valuable pa kaysa violet. O ang violet, mas valuable pa kaysa red o sa orange. Kining maong kasinatian na mga igsuon, usahay mo po ni ato ang makita diya sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Kay usahay ang atong pakigrelasyon sa uban, magdepende po o giunsa nato paglantaw ang atong isig kaingon. O mao ang atong paglantaw sa atong isig kaingon, diha po nato sila gitagaan og value. Kay usahay mas palabihon nato tong mga hamis og kulor kaysa dili hamis og kulor. Estado mas taas og estado sa katilingban kaysa mubo og estado sa katilingban. Usahay bisan gani ang paghatag nato og value ngadto sa uban, usahay mutaas, usahay pod ma-devalue ang ato ang pakigrelasyon ngadto sa atong mga kaigsuonan. Dili lamang ang pakigrelasyon sa atong mga kaigsuonan. Kung dili, bisan gani ang atong paglantaw sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Sa panahon o gagantag mabuhat, makaingon ta nga productive kayo ko, importante kayo ko. Sa panahon nga naka sa struggle sa kinabuhi, wala kay mahimo, mumaba po ang imong paglantaw sa imong kaugalingon. Ilabi na gyud panahon nga makasinati ta og sala
sa diya sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Mumaba pod ang ato ang value o panglantaw sa atong tagsa-tagsa ka kaugalingon. Apan karon mga igsoon sa atong ebanghelyo, gipahimangnuan kita sa atong Ginoo sa iyahang pag-ingon. Ug bahin kaninyo, bisan gani ang tanang buhok sa inyong ulo giihap. Busayaw kamo kahadlok, kay labaw pa kamo kaayog bili kaysa mga sayaw. Usahay ang atong panglantaw sa atong igsuon ug ang atong panglantaw sa atong kaugalingon ma-devalue. Pero ang panglantaw sa Dios alang kanatong tanan. Bisag unsa ang atong estado sa kinabuhi, bisag unsa ang atong kasinatian sa mata sa Dios, valuable kita kaayo. Importante kita kaayo. Tungod kay nagpakamatay man, giula sa Ginoo ang iyang kinabuhi, alang kanatong tanan. Nya sa iyang pag-ula, wala siya nipili. Wala siya maingon nga, ay si Padre ra akong luwason kay pare. Ay ang mga choir ra akong luwason kay maayo manganta. Ay ang mga lectors ra akong luwason kay nagsangyaw mahitungod sa pulong sa Dios. Ay sila rang brother mo akong luwason kay nag-alagad sa simbahan. Ang kaluwasan o ang gugma sa Dios gihatag alang kanatong tanan, bisag unsa pa ang kasinatian nato diya sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Muna nga ang simbahan mga igsuon kanunay nag-awhag kanato sa pagtambong sa santos nga misa. Kay ganing santos nga misa nagpadayag kini mahitungod sa atong balor or bili sa atong kinabuhi. O nagpadayag kini sa dakong gugma sa Dios alang kanatong tanan. Nga kitang tanan, dako o bili at ubangan sa Dios. Usahay kaning santos nga misa, tungod sa rutinary na niini, kay sige man tang katambong niini, uban ka nato kada adlaw, uban ka nato matag Domingo, kunya usahay, mawad-an na og balor ang santos nga misa, kay may mata, kabalo na ta og unsay sunod. Pero kung ato ning pamalandungan mga igsuon, bisan gani ang mga gamay kaayo or mga elemento or gesture sulod sa santos nga misa nga ato nang gibaliwala, nagpadayag kini mahitungod sa atong bili nga o giunsa kita paghigugma sa Dios. Nakabantay mo kanang mga gesture sa santos nga misa, bisan kanang ordinaryo ra nga pagbutang sa pari diya sa kalis, iyang ibutang ang bino, unya iya kanang sagulan og tubig. Mga ordinaryo ra man nga gibuhat sulod sa santos nga misa, no? Pero nagpadayag kana, bisan kana nga ordinaryo mga igsuon, nagpadayag kana sa dakong gugma sa Dios ug unsa ta ka-valuable at ubangan kaniya. Kay ang kalis nagsimbolo man kana sa pag-antos or mga dili maayo nga kasinatian siguro nato sa atong kinabuhi, mga suffering. Unya ang bino nagsimbolo kana og divinity, Ginoo. Ang tubig nagsimbolo kana og humanity, kitang mga tawo. Apan giunsa ta pag-value sa Ginoo. Taliwala sa atong pag-antos, gibutang ang bino og tubig, nagpasabot kana divinity and humanity. Nagpasabot ka na nga pagbutang sa tubig ug bino, nagsakol ang tubig ug bino ug nahimo sila nga usa. Nga bisan sa atong pagsulay sa atong kinabuhi, bisan sa atong pag-antos, nagigiusa nato ang Ginoo. Kay sa iyahang mata, importante kitang tanan. Unay pahimangno nato mga igsuon, unsa man kaha ang atong kasinatian sa atong kinabuhi karon? Unsa kaha ang mga pagsulay nga atong naangkon diya sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Gipahimangnuan kita pinaagi sa atong ebanghelyo nga bisan pa niini dili kita angay mabalaka, dili kita angay nga mahadlok, kay sa mata sa Dios pililhon kita. Sa mata sa Dios kanunay siyang nagauban kanato ug dili gayud siya mubiya alang kanato palihog manindog.